Good morning, good morning, good morning po mga kapatiran. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning po sa atin lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, sa atin po mga kapatiran po dyan mga kapatid. Ang atin po oras, alas 10:55, no? Alas 10:55, 10:55 po ang ating oras ngayon mga kapatid. Good morning, good morning, good morning, good morning sa ating mga kapatiran po. Ganon man din sa Luzon, sa ating mga kapatiran sa Luzon, sa NCR, sa Camarin Caloocan Church. Good morning, good morning, good morning. Magandang umaga po sa ating mga kapatiran. Ganon din sa Visayas, sa ato ang mga kauturan, no? Mayong aga sa kauturan, sa Taga Negros, Oriental, Occidental, Pastor Orel, Pastor Dinila, no? Peter Dinila, Pastor Kauntod, sa atong mga pastor, no, sa atong mga kapastoran, mayong buntag, mayong aga sa atong mga pastor sa Visayas. Ganon din sa Mindanao. Mayong buntag sa atong mga pastors sa Mindanao. Good morning, mansab sa atong presidente si Pastor Mike. Good morning ha pastor. Mayong mansab sa atong tanang mga kaigsunan, no, nangatanaw. Ani na sab kita mga kaigsunan sa atong live nga gitawag og Biblical Legal, no? Ano na sab kita mga igsoon, mga sugod ng sabda sa tuwang live, Biblical Legal sa pagbutyag sa kamaturan, sumala sa Biblia, mabasa sa Biblia, makita sa Biblia, maingon sab sa legal nga mga papers o mga documents, mga higala igsoon. Og ninintak na sa kabuntagon sa di pa ta magasugod sa tong programa, maminaw una ta igsoon og religious song.
sila. O gusto mo nga mawala nagyod sila. Good morning po mga kapatid. Good morning po sa ating lahat mga kapatiran. Yun po ang ating religious song, no? Mo to mga higsoon ang atong religious song atong napaminawan nga ginikanan, no? Nahinumdum ka pa ba sa imong ginikanan, no? Gamayng pagtahod, nagatahod pa ba ta sa atong ginikanan, no? Kaya mo ba mag-inusara, no? Mag-inusara. Mao sa mga kahigulaan ug mga kaigsunan sa di pa ta magapadayon sa unahan. Magampo na ta lang sa tuang pagsugod sa mga magadumala sa biblical legal sa tuang pagbutiag sa kamaturan. Magampo na ta mga higala mga kaigsunan. Among langit don og dalaygon silimbaho namo nga Dios, ikaw ang Ginoo nagabuhat sa langit ug sa yuta maingon man sa mong hinuluman nga kinabuhi. Ginoo panalangin ni ang maong nagatan-aw nining live sa pagsulti sa kamaturan sa pagbutiag sa kamaturan. Pinaagi sa Biblia, Ginoo panalangin ni ang nagatan-aw ug nagapaminaw nining programa. Tagay sila bayong panglawas, proteksyon ni sila Ginoo nining kalibutan sa COVID-19, ilikay mo sila sa kadaot, Ginoo bantayan mo sila sa manulunda, silang mga gimbuhaton, silang trabaho. Tagay sila Ginoo proteksyon, ilikay mo sila sa mga balatian, mangunsab sa mga espirituhanong butang, ikaw maghatag nila espiritual nga mga butang. Sa amo kanigatugyan, sa ngalan ni Kristo manugluwas, amen. Good morning mga kaigsunan, no? Good morning, may buntag, mayong buntag diha sa tuang mga kaigsunan nga nakatan-aw usab sa maong live sa Bagyo, no? Good morning diha Bagyo sa kuang parinti si Jirubi, Bagyo. Good morning diha sa nakatan-aw sa maong live, mayong usab sa Bagyo gihapon si Chrishan Bagyo, no? Good morning, may buntag diha. No, magandang umaga po sa iyo. Chrishan, mga Bagyo nakatan-aw. Apan ninintak na sa kabuntagon mga kaigsunan. Sa di pa ta magasugod sa mga programa ang ato ang topic mga kaigsunan gitawag og adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Dios, no? Ang atong topiko mga kaigsunan, adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo. Adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo. Ang magadumala o magdala nining topiko o ining topic mga higala igsuon, ang mudala nining nga topic si Pastor John Riguya, no? Siya magadumala o magadala nining topiko nga gitawag adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo, no? Good morning ni GM diha maghanoy. Good morning diha GM maghanoy. Mao ang atong topiko adlaw sa kaluwasan mga kaigsunan. Mao na siya mga higala ninintak na sa kabagon. Ang Dios magapanalangin diha kaninyo maisab ganatong tanan, no? Adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo ang atong topiko. Unya mo to ang ato ang kanta nga religious song nga atong hinumduman mga kaigsunan nga diyo na huna mo ba ang imong mga ginikanan, no? Gamayng pagtahod. Mao na siya mga kaigsunan nga kaya mo ba mag-inusara kung ang imong ginikanan wala na busa mga kaigsunan? Ayaw gid ninyo kalimti sa pagmahal ang inyong mga ginikanan. Kaya nga itong mga ginikanan mga nagapadako, nagamatuto nato nga mahimot ang matarong ubutan at tubangan sa tuwang buhi nga Dios mo nang ayaw gid ninyo kalimti paghigugma ang inyong mga ginikanan kay sumala sa religious song nga nagapahinumdom nato mga kaigsunan nga kaya mo ba mag-inusara kung wala sa pait mga kaigsunan? Muna ang kitang kumpleto patag mga ginikanan, igugmaon jud nato atong mga ginikanan mga kaigsunan. Unya, nitak na sa kabuntagon atong ihatag ang panahon ni Pastor John nga mao'y magasaysay sa atong topiko nga adlaw sa kaluwasan ug adlaw sa Ginoo. Atong ihatag niya mga kaigsunan ang panahon. Mayong buntag ug mayong udto mga kaigsunan o sa lakatong orasa karon murag nagangat nagyud igsoon
sa kautuhon. Pasalamat ta sa Dios nga gilikay ta sa mga disgrasya, sa mga aksidente, sa mga espiritu nining kalibutan na igsoon tungod aning isyo sa gitawag og coronavirus. Mao na nga di na ta kabalaka labi na sa nagtan-aw, labi na igsoon sa mao nga programa sa pagbulgar sa biblical legal alang sa kamatuoran. Mga minahal kong igsoon, nakita nato nga ang atong mga ginikanan ginahandom nato. Labi na sa Pastor Iguya, ang akong mga ginikanan igsoon usay makahinumdom ta nga nawala sa kalibutan. Pero sa buhi pa atong gimahal, bisan siya igsoon wala sa pag-alagad, apan migawas ko igsoon kay mag-alagad ko sa Dios nga mo'y atong personal nga mangluluwas. Mo na nga usahay ang atong pagmahal sa atong mga ginikanan igsoon ug ginikanan nato nga tag-iya sa atong kaluwasan nga labing importante alang sa tanan mga minahal kong igsoon. Salamat kayo sa mga parente ni Brother Samuel nga nagtan-aw, nga nagsunod igsoon sa atong programa Adlaw sa Kaluwasan. Ang atong tema igsoon karong panahon mo karon ang adlaw sa kaluwasan. May panahon pa sa pagpangita, may panahon pa unsa ang imong baruganan, baruganan ni Kristo. Kinahanglan isure nato mga kaigsunan kay ang atong kaugalingon si Mr. Kaugalingon wa ta mahibalo kon karon og ugma mawad-an ta sa kinabuhi. Busa, sumala pa sa Biblia, mga kaigsunan atong basahon. 2 Korinto 6, Kapitulo 2, unsay gingon. Kay siya nagaingon sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalinghugan. Ang Dios igsoon, kon atong pangitaon karon, maminaw pa siya, o bakaplagan pa nato siya, kon atong ibutang sa atong kasing-kasing sa pagpaminaw alang sa pagpangita igsoon sa kaluwasan. Onya sa panahon ingon siya kay siya nagaingon sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikahimutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Busa dili pa ulahi ang tanan mga kaigsunan, gitawag og close provision. Kay panahon pa sa pagpangita sa iya sa baruganan sa Dios, igsoon mauni nga atong gipadayag alang sa maong nga kaluwasan sa matag isa kanato. Ilisod kayo. Nining kalibutan na igsoon pinaka magulanon ka sa dagan igsoon sa COVID, halos padili makakaon. Ang uban igsoon sa nakita sa mga balita sa telebisyon nga naghilak na tungod kay ang mga bata wa na gikaon, apan igsoon ang Dios unsa kabilinhon ang tao, mga minahal kong igsoon. Apan usay giingon sa balaan nga kasulatan, kay panahon man karon igsoon sa pagpangita sa Dios sa hustong baruganan, bisag unsa ang atong reliyon, atong isyor, unsa ang tuluhuan ni Kristo alang sa kaluwasan. Nagingon siya. Pangitaan ninyo si Uba samtang sa hingkaplagan pa, sampitan ninyo siya, samtang anaa pa siya sa dool. Pabiyai sa dautan ang iyang dalan. O sa tao nga dili matarong ang iyang mga nahuna, og pabalika siya kang Yuba, og siya maluoy kaniya, og sa atong Dios kay siya mo pasaylo sa managayaon gayon. Wala gipasabot mga minahal kong igsoon nga ang ato karon nga gipangita mao ang husto nga dalan sa kaluwasan, minilyon, minilyon ka mga reliyon igsoon, apan si Kristo ra
ang muluwas ang pangutana ni Kristo, mga minahal kong igsoon. Ha? Mao ni nga sumala pa sa mao nga Biblia, mga kaigsunan, usay dugang nga pagpahinumdom, sumala pa sa Soponias. Atong basahon ang Soponias, mga kaigsunan, 2 versikulo 3, nag-ingon siya, pangitaan ninyo si Jehova, kamong tanan nga mga maaghop sa yuta, o nga nagtuman siyang tulumanon, pangita ang pagkamatarong, pangita ang pagkamaaghop, tingali kamo pagataguan sa adlaw sa kasuko ni Jehova. Sabi ko, no? Ipatuman ang iyahang mga tulumanon. Ipatuman ang lagtod na istorya, ipatuman sa Dios ang iyang mga sugo, kaysa adlaw sa kasuko ni Jehova, basin kuno kita taguan, mga minahal kong mga igsoon. Muna gipasabot igsoon nga ang Dios naghatag kanato og dalan alang igsoon sa kaayuhan sa tao sa pagluwas sa atong kinabuhi, kay ang panahon igsoon dili na dugay. Usay giingon sa balaang kasulatan sa maayong balita igsoon, diha kang Hesukristo ang ipasabot igsoon unsa ang maong kiniya ni Kristo atong basahon. Kay usahay, mga kaigsunan, ang sugo sa Dios dili na ang mga tao diyan ang sugo kay hadlok mutuman, kasig mahadlok unya, mga kaigsunan, nga maluwas. Di ba? Isa may tao ron igsoon nga di ta malipay maluwas ta, no? Atong basahon Lucas 4 versikulo 16, mga kaigsunan, liya ang mga Biblia. Niya pa. Usay gingon sa balaang kasulatan, og miadto sa Nazaret nga gimatutuan kaniya, og misulod sumala siyang batasan sud sa adlaw sa Sabado. Sabado? Sabado diay, mga kaigsunan. O niya ato na pong basahon ang ikaduhang Juan, unsa ang tuluhuan, mga kaigsunan, sa atong buhi nga Dios. Ang atong mangluluwas, atong basahon, unsay giingon, mga kaigsunan, 1 Juan, ikaduhang Juan 1:9. Atong basahon. Unsay giingon siya, bisan kinsa nga magauna og dili magpabilin diha sa tuluan ni Kristo, siya wala makapanag-iya sa Dios. Siya nga nagapabilin sa tuluan ni Kristo, siya nagapanag-iya sa Amahan ug sa Anak. Gibasa nako igsoon unsa ang tuluan ni Kristo matag adlaw Sabado, nabatasan sa pagsulod sa simbahan, iglesia, chapel ug sinagoga sa Hebreo, diri sa ato chapel, simbahan, iglesia, matag adlaw Sabado, mga minahal kong magtatanaw. Dili basta-basta, mga kaigsunan, gitagaan ta og dalan sa Dios nga kitang tanan igsoon, dili gusto ang Dios nga ang mga tao unta mga luwas sumala sa atong tema natong isang adlaw. Muna sa dagan, mga kaigsunan, nga ipasyor, ipasyor igsoon unya unsay patik kaniya mata igsoon sa adlaw sa kalwasan, nga masyurbol igsoon sumala pas Biblia nag-ingon Ezekiel 20 siya. Og ang akong mga Sabado Santusa, aron sila mamatimanan-on, taliwala kanako og kanila, og masayod kamo nga ako ang Ginoong inyong Dios. Unsa na ikuno? Ang adlaw Sabado Santusa ninyo. Mo na usahay igsoon minilyon nga gibulgar nako datong isang adlaw nga nag-Bible study ta igsoon. Nag-Bible study ta nga ang adlaw sa Dios, mga kaigsunan, adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabado, gitagaan kag dalan igsoon
para atong pangitaon samtang siya makaplagan pa mga minahal kong igsoon. Busa ato pong basahon, ato ning gibalik igsoon kining mga libro, pagpahinumdom mga kaigsunan, unsa ang baruganan sa atong buhi nga Dios. Katitismo mga kaigsunan, niya. Naang birhen libro sa Romano Katoliko, katitismo, nga binisaya alang sa Katolikong Romano, Katolikong Pilipino. Niya. Atong basahon mga kaigsunan, mismo sila igsoon nagpamatuod atong basahon, nag-ingon siya. Busa ang Ginoong inyong Dios nagmando kaninyo sa pagtuman sa Sabado adlaw igpapahulay. Di ba? Di ba sa basta mga kaigsunan? Mo na gipasabot nga karong panahona niya patay igsoon sa adlaw sa kaluwasan, adlaw sa pagpangita igsoon, adlaw nga husto nga gipadayag mga kaigsunan nga atong pangitaon tungod kay ang Dios naghatag og dalan alang sa kaluwasan mga kaigsunan. O nya diri na po sa page 305 nagsulti na po sa diri igsoon. Atong basahon. Nag-ingon siya, kini nagapasabot nga ang tinuod nga pagsimba sa Dios sa adlaw igpapahulay, wala mahibulag sa kaluwasan sa tao. Wala mahimulag kuno sa kaluwasan sa tao. Mao ni gipasabot nga panahon pa igsoon sa pagsusi sa adlaw sa Dios nga gipamatud-an igsoon sa libro sa Romano Katoliko. Sila'y nagpamatud igsoon nga kini nagapasabot nga ang tinuod nga pagsimba sa Dios ang adlaw Sabado mao day tinuod ang pagsimba mga kaigsunan, adlaw ipapahulay wala mahimulag at husto wala mahimulag sa kaluwasan sa tao. Maluwas ang tao di ay kung musunod niining gipamatuod mga kaigsunan sa libro. Mao na nga nakita nato mga kaigsunan na ang Dios aduna pay panahon sa pagpangita igsoon sa kaluwasan niining hinapos nga panahon. Pero akong gisulti mga kaigsunan nga daghan ang mga Sabadista nagwali sa adlaw Sabado. Ang mga tao nalibog unsaon asa ang husto mga kaigsunan amo nang gipamatud nga kung musulod ka og isa ka SDA pangitaan nga mahimo kang membro igsoon kay gusto tang maluwas dili ka gustong maimpierno igsoon ang atong gipangita niining panahon na mao ang kaluwasan. Wala ko magtandog igsoon og mga relihiyon. Ang ako lang prinsipyo nga gitudlo sa Biblia, gitudlo sa libro sa Katoliko nga ang adlaw sa Ginoo karong panahon pa igsoon sa pagsulti, sa pagpangita, sa kaluwasan, ginasinggit igsoon sa tibuok Pilipinas og taman maabot igsoon niini nga programa sa pagbulgar sa kamaturan biblical legal. Mo ni gipasabot mga kaigsunan nga ang pangutana daghan ang mga Sabadista kung nang gipadayag kaninyo adunay 31. 31 mga kaigsunan pero dahil nagsinggit karon nga nagdala pod og Iglesia Adventista del Séptimo Día sa tibuok Pilipinas apan mga kaigsunan walay ipakita nga registration kung ipakita kinahanglan og musulod pangitaon nga mahimo batang membro kay misulod gani ta og Sabadista pay mga luwas ta pero pag abot sa mga ministro mga pangulo na makakigsuon may lang mo istorya sa Biblia apan ang mga membro papirmahon sa Iglesia Adventista pag human og bautismo way gilista tugod kay namakak sa wali mga minahal kong igsoon.
Wala nakita, pasalamat ta sa mga parinting, mga bagyo, uban pa igsoon na lanaw karon. Ha? Pasalamat ta nga aduna pay wali sa kamatuoran dining kinapos nga panahon igsoon. Mao ni ang dagan nga niining panahon pa sa pagsusi sa dalan sa kamaturan gitanyag igsoon sa Dios niining naga kainapos nga panahon. Mao lang nakita mga kaigsonan akong ibulgar. Nga daghan kay nagdaladala mga kaigsonan, daghay nagdaladala sa pangalan nga SDE. Ha? Daghay nagdaladala ang pangalan og subalista mga kaigsonan. Nakita nato nga namakak igsuon tungod kay sila di sila gusto nga mutugan sa hustong kamatuoran mga kaigsunan. Ha? Yeah. Papilis. Daghang subalista ro igsoon para makabantay mo mga minahal kong magkatanaw. Makabantay mo. Si Pastor Eduardo Pilabadan Sr. igsoon as president sa Seventh Adventist Church of Northeastern Mindanao Mission mga kaigsunan, ang Register of Deeds ang gipailan og kaso mga kaigsunan nga wala mahibalo. Siguro ang mga membro mo sa among ibulgar igsoon nga kini gitaguan sa tag-as nga panahon mga kaigsunan. Diyaw? Dili tiyaw-tiyaw mga kaigsunan, siya ang presidente sa 70 Adventist Church of Northeastern Mindanao Mission, apan ang gipasabot igsoon, ang gibutang mao ang Iglesia Adventista del Septimonia. Muna'y batayanan. Mga pastor igsoon nagwali, gigamit ang pangalan namo dinhi. Daghan kayong nagamit mga kaigsunan apan ang himakak sa kamatuoran nga dili di ay sila husto dili tinuod mga kaigsunan. Gigamit lang ang pangalan namo para nga ang mga tao patuhuon mga kaigsunan. Okay, dalan manis kamatuoran igsoon. Ang ato kamatuoran man bisyor tas Biblia, isyor po nato ang organisasyon nga kita membro ba ug dula batay ID bisan ang kalalaing sekta sa reliyon, members bata, unsay reliyon, unsay purpose, basic business mga kaigsunan. Kay kasagarang reliyon karon, gigamit ang reliyon. Gigamit ang reliyon dito sa babaw sa mao nga simbahan. Karatula. Pero di ay ang purpose isa ka business corporation o niya ang mga membro diha igsoon sa simbahan, people, followers lang. Asal ka kita dana mga kaigsunan? Mao na ang panglimbong tibuok kalibutan mga kaigsunan. Busa kung dunay mo mensahe sa inyo, magwali, pangitae, unsay ilang rehistro, unsay purpose mga kaigsunan. Akong ipakita igsoon, kanunay na mo ni muapil ka igsoon adlaw Sabado husto. Pag-apil nimo sa Iglesia Adventista del Septimonia mga kaigsunan. Sorry. Membro ka mga kaigsunan sa mao nga reliyon. Nganuman, pag human nimo og bautismo, mahimo kang membro sa usa ka organisasyon tungod kay ikaw igsoon wa na mo amo ning gitug-an ng husto nga ikaw usa ka kamembro tungod kay dili ta igsoon ang adlaw Sabado, isure na to nga ikaw membro pinaagi igsoon sa membership sa Security and Exchange Commission. Daghan kaayo karon mga kaigsunan nga mga pastor gigamit ang reliyon. Molay bantayan nato mga kaigsunan kay usahay ang tao. Usahay ang tao maayong mo explicar. Halos pamuwali mo hilak igsoon. Parang madani ang tao. Pero sa resulta, gilimbungan di ay mga minahal kong magtatanaw. Diba? Grabe. Galimbong. Sa among
blakingan mga kaigsunan tungod kay aron mo dili igsuon, dili mo mababakakan inyong pangitaw ng hustong dalan ngayon ni Kristo nga sureball ka. Dili basta-bastang pag-antos mga kaigsunan. Mauna nga niya mga kaigsunan ako ning gibasa og ibulgar nako sunod nga kini si Pastor Eduardo Pilabadan isa ka presidente sa 70 Adventist Church of Northeastern Mindanao Mission nga gipailan niya igsoon ang Register of Deeds. Napildi siya kay wala siya mo tambong sa manghiring igsoon. Ang pangutana, ang gigasto sa kaso kaugalingon ba niyang kwarta o ikapulo ba kaha sa mga kaigsunan? Mao ni nga among gisulti igsoon. Wa mi mag-sure nga unsay gigasto. Basta kay among ibulgar kay naggamit sila sa pangalan nga napildi na sila igsoon sa kaso dito sa Bayugan, napildi na apan gigamit gihapon nga pantalya ang mao nga pangalan mga kaigsunan. Unya gipailan pagyud niya gipailan niya igsoon isa siyang nagrepresent sa 70 Adventist Conference Church of Southern Philippines. Iyang gipailan si Maricor Santiago, isa ka OIC clerk of Court of Vicente Barrera, may tungod igsoon sa kaso, gipailan og kaso ang mga trabahante sa Cortes Bayugan. Diay resulta mga kaigsunan, napildi gihapon mga kaigsunan, napildi si Pastor Labadan, na-dismiss sa mao nga kaso igsoon, na-dismiss pildi siya. Muna ang atong bantayan mga kaigsunan nga kita usa ta igsoon ka mga Adventista, isa ka mga nagtuman sa sugo sa Dios. O niya gipailan pagyud niya si Maricor Santiago, ang trabahante sa court sa Bayugan. Unsay pangalan siyang pangalan nga iyang gipresentahan? Seventh-day Adventist Conference Church of Southern Philippines Incorporated. Mga minahal kong igsoon. Pero gigamit sa pagwali, mao ang Iglesia Adventista del Séptimo na makakigsoon sa katawhan ug sa gobyerno kay ang ilang libro giuli na dito sa Cagayan de Oro. Niadtong January 17, 2020, wa na sila libro sama ani igsoon kay kadto nga libro mao tong bakak nga ilang gikuha dito sa Cagayan de Oro uban ni Epifanio Gloria ug ni Pastor Labadan niadtong December 7, 2009. Mao na mga kaigsunan nga magsusi kita. Gisinggit namo ang kamaturan mga kaigsunan sa way lipod-lipod sa kahanginan. Kay gusto tang maluhas. Busa ayaw lang mo kasuko nga si Riguya igsoon nagsulti og nagtambag og nagbulgar kay aron mga luwas tang tanan mga minahal igsoon. Kay kung wa mi magkabana sa pagsulti sa kamaturan igsoon sama ra kami nga naglilong sa inyong mga sayop kay puros matadulay sayop apan organisasyon man wa matay personal bahalag mga salatas personal kini organisasyon ni igsoon nga kung mahimo ayaw lang ninyo gamita sa pagpamakak kay maunay makaimpirno sa tao sumala sa Juan 8:44 ang amahan sa bakak mao ang yawa pinadayag 21 bersikulo 8 walay bakakon makaadto sa langit. Aw nagigamit sa pagwali sa Iligan City mga kaigsoon Brother Becerril ako nagsulti lang nimo. Galahan baka muwali nga tagaan kag alawas nga ang organisasyon nga imong giwali dili husto. Gipakita na mo igsoon. Brother Becerril o Dario Luciñara. Niya ang pangalan nga inyong giwali. Opisina, di mo membro di ali nga librong organisasyon nga Iglesia Adventista del Séptimo Dia. Kailangan na mo magsige mo wali, wa manggali mo mamembro dinhi igsoon, gigamit ninyo wa gali mamembro sa Pastor Labadan unsa pa ka kamong nagwali igsoon diya sa radyo o sa uban pa igsoon nga mga sistema sa wali mga minahal kong igsoon.
Musabantayan nato ni mga tawhana. Ha? Luzon, Visayas, Mindanao. Gibandira ang among ngalan mga kaigsunan pero ang registration niya dinhi sa Davao. Tungod kay gipailan nila si Pastor Miguel Yisyangwas og kaso igsoon, napildi sila. Ha? Atong basahon mga kaigsunan ang kaso unsay resultas mga kaigsunan sa kaso. Ato ning basahon. Ha? Ato ning basahon tungod kay nagfile sila og kaso. Ha? Bato kang Pastor Miguel Isyangwas, mga kaigsunan. Ha? Dili mi gusto igsoon nga kala panglipod-lipuran namo ang mga tao nga nangita igsoon sa kaluwasan. O niara. Nagfile sila kaso igsoon ang desisyon sa kaso dito sa Cortes Bayugan. O sa gingon dire, moreover, this court find Pastor Eduardo Pilabanan Sr. to have no legal personality. Nakita sa court igsoon nga ang opisina diya diri sa Davao mga kaigsonan giingnan si Pastor Labadan wa kay authority. Giingon di. Moreover, this court find Pastor Eduardo Pilabanan Sr. to have no legal personality institute this action not being the authority valid resolution filed to case. Gingnan siya wa siya legal personality. Wa siya katungod igsoon kay dili siya membro niining Iglesia Adventista del Setibulia nga nagdala sa tinuod mga minahal kong igsoon. Mao ning gipasabot wa unta siya mupahil. Kay okay pa atong tabangan ang mensahe nga kining pangalan nga ilang gigamit mga kaigsuonan. Di ba? Nakita na ko, Mr. Bersirer, Brother Bersirer, sa imong wali diha. Ginasave na mo lang, nagamit ka og pangalan nga Iglesia Adventista. Naganahan ka, nga tagaan kag paningabuhi, nagsigi kag pamakak sa radyo. Nga di ka membro, pastang loya. Dugay ko igsoon, 1982 pa ko. Kung nalimbungan gali ko nga pinakakaraan igsoon 1982, unsa pagkaha kamo nga mga bag-o pa. Kung sa ayaw mo pag-close minded, open minded, susi mo igsoon. Dili na basta-basta. Ang kamatuoran igsoon, among gusto taluwas mga kaigsuonan. Dili ta gustong ato watay lipod-lipod sa kahanginan kay ang kamaturan igsoon sakit kayo sama sa espadang duhay sulab Hebrehanon 4 bersikulo 12 mga kaigsuonan. Diyan ang desisyon. Permiro nga desisyon mga kaigsuonan nagingon na lack of jurisdiction. Unya sa ilang isyo ang dismiss dili pilde. No. Okay, wait. Dili pilde kay laban na. Pag motion for reconsideration mga kaigsuonan, nag-ingon pag sa motion for reconsideration, honorable, dili na tinuod ang opisina na as Davao. Okay, wala problema. Kay dito maipatulon. Pero ang opisina igsoon nga dito sa Bayugan, mao to ang opisina sa gitawag o rehistro sa 70 Adventist Conference Church of Southern Philippines o niya amended the 70 Adventist Church of Northeastern Mindanao Mission. Mao na mga kaigsuonan kung mangita tagkaluwasan kay panahon man karon pagpangita isiguro mga kaigsuonan isiguro isiguro gyud kay dili lalim ang pag-alagad igsoon nga pag-abot na sa balista mga pastor na unta pero mamakak gihapon sa kamaturan mga kaigsuonan. Bala silang mamakak. Pero ginabadlong na maigsoon kaya ang among pangalan gigamit. Among pangalan, among pangalan igsoon Iglesia Adventista. Niyang original. Among pangalan gigamit. Madaot pinga igsoon ug unsay kung questionon sila. Ayaw gamita, katong gamita ang ilaha. Na ika-30 city pa kato, ika-30 city na 70 Adventist Conference Church of Southern Philippines Incorporated.
dili kay baka kon igsoon nga isulti apan dili membro mga kaigsunan Luzon, Visayas, Mindanao, Mr. Brother Jeffrey Ornelio Diaz Bacolod. Kaya nagpadala igsoon dire nga mangita siyang kamaturan. Kamo pong taga-mission, bungguan niyo si Ornelio. Dili na membro diri sa Iglesia Adventista nga nagdala sa tinuod nga ang opisina niya sa Davao City, Dunya Cadilara Extension, Ikulan, Davao City. Among gibulgar mga kaigsunan. Kay dili ni basta-basta kaluwasan nag-imbot o kaluwasan ang mga tao nga ilang giwalihan unya magpabautismo ang resulta wa malista sa libro igsoon tungod kay ang libro giuli na gisurrender na ni Pastor Labadan dito sa Cagayan de Oro City. Cagayan de Oro City sa Security and Sales Commission. Mao na nga nakita mga kaigsunan Luzon, Visayas, Mindanao doon na sila iwali dito sa Cotabato. Giyamong ginawali igsoon pag uting kay sa ilaha di mi gusto dalahon ang pangalan kay unsay mahitabo kami mahimutan kay doon na may opisina among gigunitan ang registration. Mahalag mamakak sila igsoon katong ang Seventh Adventist Conference of Southern Philippines. Mao to'y gamita. Mao to'y gamita. Ayaw gamitan ng local conference kay madamay mi. Ang amo advice lang, kambag lang ay labog kasuko. Kay ang amo gisinggit ang hustong kabaturan. Luzon, Visayas, Mindanao ug sa gawa sa nasod igsoon kay nainaminaw kay ang atong tema panahon karon sa kaluwasan. Isulti ang matuod ngadto sa tanang mga tao kung mutuo magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mao ni ang kamaturan mga kaigsunan. Text lang mo kung adunay mga pangutana dinhi sa amin sa opisina sa usa ka organisasyon sa 70 Adventist Church Local Conference, Iglesia Adventista del Séptimo Día. Dunya Candelaria, 14th Street, Ikulan, Davao City. Chairman President Pastor Miguel Isiangwas, uban sa mga board, mga kaigsunan, paglaban ining kamaturana igsoon. Nga amo lang gihangyo tungod sa among gugma kaninyo, undanga ang inyong pagwali paggamit sa among pangalan kay mao kana ang makadaot igsoon ug unsay gilukat ninyo nga franchise maoy iwali mga kaigsunan. Ang Dios magapanalangin og mayong udto kanatong tanan og mayong udto. Yan po mga kapatid, no? Yun po ang sinasabi ni Pastor Jan, mga kapatiran, na sinasabi niya mga kapatid, marami po ngayon na Seventh-day Adventist na dinadala po ang aming pangalan, no, at saka ginabadlong or ginasultian nga dili ta sa pagpamakak mga kaigsunan kay sumala pa sa Biblia walay mga bakakon makasaka og langit mga higala igsoon. Wala ning takna sa buntagon hinaot nga doon na mo'y nakuha nga pagtulunan nga makutlo sab ninyo mga kaigsunan nga sa atong panahon karon dili na gyud basta-basta, no? Dili na basta-basta kay ang ilang pagpangilad o pagpamutbot nila mga kaigsunan ginagamit-gamit nila ang among pangalan sa church o iglesia. Mao na siya mga higala mga kaigsunan nga dili ta nga mag kaigsunan. Busa ninintak na sa buntagon hinaot nga doon na mo'y nakutlo nga mga pagtulunan mga kaigsunan. Unya ito po mga kapatid, no, paalala, sinabihan tayo ni Pastor Jan o pinapaalahanan po tayo na marami po yung pangalan namin dinadala-dala nila, Luzon, Visayas, Mindanao, yung pangalan namin na Seventh-day Adventist Church, no, ginagawa po nilang dahilan o panluloko sa mga kapatiran na sila po daw ang tunay na Seventh-day Adventist Church pero wala silang maipakita na tinatawag natin na legal papers. Yan po mga kapatid, paalala sa atin po lahat. Kasi po yung topic natin ngayong umaga, yung topiko natin, adlaw sa kaluwasan, no? Araw ng kaligtasan. Paano po tayo maliligtas kapatid?
kung lagi tayong nagsisinungaling tapos ginagawa pa natin dahilan yung pangalan at saka hindi pala sa atin ang totoo na register. Dinadala-dala po nila yung pangalan namin na Seventh-day Adventist Church Local Conference, pero hindi pala sila ang totoo na may-ari na gano'n na pangalan, mga kapatid. Yung magandang umaga sa ating lahat. Nga hinaot mga kaigsunan, I hope meron po tayong natutunan. Marami po ngayon mga nagsilabasan, nangangaral na Seventh-day Adventist Church kung tawagin, pero wala silang sapat na katibayan. Hingian mo sila ng totoo, yung mga papers o legal na registered, wala po silang ipakita. Pero yung pangalan namin po, mga kapatid, dinadala-dala nila yung pangalan na Seventh-day Adventist Church. Minsan nga, dinadala nila sa radyo, no? Ginadala-dala nila mga higala igsoon sa radyo, ginawali nila sa radio station na Seventh-day Adventist Church, pero dili nila ang tinuod mga kaigsunan na adri sa Davao City. Daghan kayo nagadala sa mong pangalan karon nga ilahang ginapantalya, ginapangilad nila sa mga radyo, apan wala nila ang tinuod nga maong papers o dokumento kay naa dinhi sa Davao City ang original o ang tinuod nga rehistro mga kaigsunan. Munang mag-amping mo sa Bacolod, no, sa Visayas mga kaigsunan, sa Negros, grabe ang ilang pangila dito. Sa Negros po mga kapatid, grabe po ang panloloko nila, dinadala yung pangalan namin, pero hindi pala totoo, no? Tulad lang din ng pera. Maraming pera lumalabas, pero fake pala. Kailangan po natin sisaon, no? Ate pong suriin kung totoo ba to na pera o totoo ba tong dinadala nila na Seventh-day Adventist Church para hindi po tayo maloko sa pangalan mga kapatid. Kasi yung pangalan namin, dinadala nila na Seventh-day Adventist Church daw sila. Pero wala silang sapat na katibayan nga Seventh-day Adventist Church po sila. Kasi po yung totoo nga rehistro o registration nandito po sa Davao City. Ito po. Ito po ang registered number namin. Iglesia Adventista del Séptimo Día or Seventh-day Adventist Church. Ang totoo nga rehistro andito po, dinadala nila. Yan po mga kapatid na mag-iingat po tayo. Ito din po ang Seventh-day Adventist Church. Yan po mga kapatid, legal po yan, no? Nakasilyo pa yan, nakasil. Original po ang opisina, ang office po niyan andito po sa Davao City. Muna siya mga higala, mga kaigsunan, magamping mo, kadaghan kayo nagadala, nagawali, unya ginagamit ang among mga pangalan, muna mga kaigsunan, nga muabot man galing sa inyo ning mga pangalan na, nga ilahang ginawali, inyong pangutanon asa ang tinuod, ana nga rehistro, nga inyong ngalan nga gidaladala. Aron inyong madakpan, inyong mabulgar mga kaigsunan, nga kanang gidaladala, dili day sila tinuod. Kaya ang tinuod, ang totoo po na pangalan, ang opisina po niya na Seventh-day Adventist Church Local Conference andito po sa Davao City mga kapatid, no? 'Yun po, sana po meron po tayong natutunan kasi po yung topic natin tinatawag na adlaw sa kaluwasan sa Ginoo. Araw ng kaligtasan. Palagi tayong nagsisinungaling. Kung anong pangalan ng church mo, anong registered or rehistro o registration ng church mo, yun po ang ating dadalhin. Hindi po tayo magdala ng pangalan na Seventh-day Adventist Church Local Conference, wala pala sa atin yung totoo na registration o rehistro mo lang. Yun po mga kapatid, mag-iingat po tayo kasi marami nagdala sa aming pangalan. Ito po ay paalala, no? Pinapaalalahanan lang namin po sila na sana po wag po nila dalhin yung pangalan namin. Kaya ito nagsabi kami, pinapaalahanan lang namin sila mga kapatid. No? Paalala lang po sa kanila na kung marinig man ninyo ang aming pangalan, yung totoo na registered niyan o registration o opisina niyan, andito po sa Davao City mga kapatiran. No? Onya, good morning, ganatong tanan si Luigi Maghanoy, no? Mayong buntag, magandang umaga po sa iyo sa nanonood sa live. Luigi Maghanoy, good morning. Good morning. Mayong udto hapit na magudto igsoon, no? Malapit na tanghali o pananghalian, no?
sa pagsikay-sikay mayong buntag diha ug mayong udto. Ay paingon naman sa udto. Mao na siya mga kaigsunan nganing takna sa buntagon hinaot mga igsoon dunay mo nakatunan unya remember paalala lang mga kapatid sa makausapa once again ayaw mo kumpiyansa nga Seventh-day Adventist Church nakadala-dala sa mungalan daghan kaayo nakadala-dala sa local conference karon mga kaigsunan ginawali nila sa radyo pero dili sila wala sila na membro dinhi nga maong organisasyon ilaha lamang gidala-dala ang among pangalan apan gigamit nila no? Ginagamit po nila yung pangalan namin sa pangluloko. Gigamit nila ang among pangalan sa pagpangilad sa radyo mga kaigsunan ug sa uban pang asang mga registrate radio station nila ginawali ang among pangalan mga kaigsunan. Busa ni takna sa kabutagon sa di pa ta magtapos, maminaw na ta og religious song mga kaigsunan. Ikaw ang Diyos sa buwan, magmanuling ka. Sa matang karunan matinag anong ka. Ngalan mo, tapos, tay ko, mahalon. Sa tanan nga panahon, himaya mo. Ikaw ang Diyos sa buwan, umanuling ka. Sa matang karunan matinag ka. Ang ngalan mo, tapos ay kung mahalon. Sa tanan nga panahon, ikaw ang Diyos sa buwan, puno ka sa grasya. Sa kanang kapangasahan mo, magtinupahan ka. Ang kinabuhi mo, ihalad kanimo. Simbahon ka, yupuan ka, ikaw na yun, walang lain pa. Ikaw ang Diyos sa buwan, umanuling ka. Sa matang karunan matinupalon ka. Ang ngalan mo, tapos ay tungkol mahalon. Sa tanan nga panahon, himaya mo. Ikaw ang Diyos sa buwan, puno ka sa grasya. Sa tanan nga pangasahan mo, matinumanon ka. Ang kinabuhi ko, ihalad kanimo. Simbahon ka, yupuan ka, ikaw na yun, walang lain pa. Ikaw ang Diyos sa buwan, puno ka sa grasya. Sa tanan na mangasahan mo, matinumanon ka. Ang kinabuhi ko, ihalad kanimo.
good morning mga kaigsunan. Paingon sa kaugtohon atong oras alas 11:50 na no. O paingon na gyud sa kaugtohon. Good morning. Paingon sa kaugtohon, mayong udto. Sa nakatan-aw, thanks for watching. Salamat sa pagtan-aw sa atong live sa Biblical Legal sumala sa Biblia og mga referensya. Good morning, mayong buntag ni brother no. Sa atong igsoon diha ang nakatan-aw si brother Ernesto Puentes, no? Good morning. Magandang umaga po, brother Ernesto Puentes. Mayngon usab sa taga Negros, no? Si brother Jobert o Evangelist Jobert Brillantes Kaburog. Good morning diha, Evangelist Jobert Kaburog Brillantes. Good morning, Igsoon. Brother, good morning. May usab sa Luigi Maghanoy. Good morning diha, brother and family. No, mga parente nga mga Bagyo. Oh, good morning. May buntag diha Luigi Maghanoy on Bagyo family. Mayong buntag diha og sa nakatan-aw sa mga Bagyo o mga kaigsunan nato mga higala igsoon mo tong religious song nato nga ang Dios sa gugma og mahigugmaon siya, no? Nindot kayo mga igsoon kay ang atong Dios gugma og mahigugmaon mo lang ato na silang pambadlongon kay gugma man ta di nato sila gusto nga mga impierno sila nga sige silang pamakak nga amo ngalan nga Seventh-day Adventist Church ilang gidaladala bisan sa radyo, ginawali nila sa radyo tungod nato sa gugma ato silang gibadlong kay walay bakakon nga makasakag langit mga kaigsunan, no? Tungod sa gugma kaning gadaladala sa ngalan nga Seventh-day Adventist Church local conference nga ginabadlong namo nga ginadala nila sa radyo, ginawali nila nga ato nang ginabadlong sila igsoon aron dili sila magsigig pamakak kay sumala pa sa Biblia pinadayag 21:8 walay bakakon o mga butbuton makasaka og langit. Busado ning pambadlongon kaning mga tawhana nga nagawali sa radio station nga ginamit-gamit nila ang Seventh-day Adventist Church local conference apan ilang pangalan wala gani malista dinhi. Wala gani sila mamembro dinhi sa membership book mga kaigsunan pero mungalan ilahang ginadala-dala. Hinaot mga kaigsunan nga duna mo'y nakutlo o na kuha nga pagtulunan sa atong mensahe sa pagbutyag sa kamaturan Biblical Legal sumala sa Biblia og mga referensya. Good morning. Mayong buntag. Thanks for watching. Daghang salamat po o maraming salamat po sa ating mga kapatiran.